Gipusil patay ang usa ka lalaki sa riding in tandem sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Subo, kaganihang kadlawon. Giila ang biktima nga si Joel Apor, 40 anyos. Matod sa kapuyo ni Apor nga samtang nagpaabot sila sa ilang giorder sa usa ka silugan kilid sa dalan sa maong barangay, adunay ni Huno nga duha ka lalaki sakay sa motorsiklo kalit nga gipusil sa nag-angkas ang biktima sa iyang ulo nga miresulta sa iyang hinanaling kamatayon. Padayon ang imbestigasyon karon sa kapulisan mahitungod sa motibo sa krimen ug pag-ila sa mga suspek.